Sa ngalan samahan, sa anak ug sa Espiritu Santo, mga hindagugmang igsuon, milabay na ang kapatan kaadlaw sukad sa atong madaypayong pagsaulog sa Pasko sa pagkatao sa Ginoo. Karon mao katong balaan nga adlaw kano sa si Jesus gihala dito sa templo o nagpakita nga nagtuman siya sa balaod. Apan sa tinuray nining itabua, nakigtagbo siya sa iyang katawhan. Diya nga katong mga tigulang inagda sa Espiritu Santo miadto sa templo. Inayagan sa mga espiritu naila nila ang Ginoo o gisangyaw siya nila nga puno sa kalipay. Kita usab nga nakatipon pinagi sa Espiritu Santo mangadto sa balay sa Dios aron pagtagbo kang Kristo. Ipalgan unta nato siya ug hiilhan diha sa pagpikas nato sa pan hangtod nga mabalik siya pag-usab sa iyang mahimayaong pagpakita. Magampo kita. O Dios, tinubdan o sinugdanan sa tanang kahayag. Karong adlaw imong gipakita kang Simeon nga matarong ang kahayag nga nagpadayag sa dalan alang sa mga dili Hudiyo. Santusa sa imong bendisyon kining mga kandida. Dungan sa pagdawat sa mga pagampo sa imong katawhan na nakatigom aron pagbitbit niining mga kandila aron sa pagdaig sa imong ngalan. Himuos uban niini nga sa paglakaw namo subay sa dalan sa mga maayong buhat, makadangat kami sa kahayag nga wala na ipagapalong. Kini among ipangayo pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Himaya sa Dios dito sa langit, o kadahil siya mga tao nini sa yuta, Ginoong Dios langitong hari, Dios Amahan makagahom sa tanan, magbubuhat sa langit ug sa yuta. Nagpasalamat kami kanimo, Ginoong Jesucristo, bugtong anak sa Amahan, Ginoong Dios, Kordero sa Dios, ikaw nagawagdang sa sala sa kalibutan, kaluyi kami. Ikaw nagalingkod sa tuo sa Amahan, dawata ang among pangamuyo. Kay ikaw lamang ang Santos, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang labing halangdon, O Jesucristo, uban sa Espiritu Santo, diha sa himaya sa Dios nga Amahan. Amen. Magampo kita. Bakagaw mong tunay nga Dios, nangaliw po kami sa imong kahalangdon. Maingon nga karong adlaw, gihala dito sa templo ang imong bugtong anak. Dinala ang among mga kinaiyang tawhanon.
Himo ang ikahalad sa punta kami, nga na kanimo, human malimpyo ang among mga kasing-kasing. Kini among ipangayo, pinagi sa among Ginoong Kristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo, diha sa kayo sa Espiritu Santo, Dios, hangtod sa kahangturan. Kinutlo gikan sa basahon ni Propeta Malakias. Mingon ang Ginoo nga labing gamahanan, ipadala ko ang akong sinugo, pag-andam sa dalan nga akong agian. Unya sa kalit mo adto sa iyang templo ang Ginoo, nga inyong gipaabot. Ang sinugo nga inyong gipangandoy, moanhi ug magsangyaw sa akong kasabutan. Apan kinsay mulahutay sa adlaw sa pag-abot niya. Kinsa may makaharong inigpadayag na niya. Sama siya sa kalayo nga nagputli sa puthaw ug sama sa isog nga sabon. Moanhi siya sa paghukom sama sa pagputli sa plata. Hinluan niya ang mga pari ingon sa pagputli sa plata ug bulawan. Unya maghalad sila sa Ginoo sa husto nga matang sa mga halad. Unya ang mga halad nga dadon sa katawan sa Hoda ug sa Jerusalem ngadto sa Ginoo makapahimuot sa kaniya sama kaniadto. Ang pulong sa Ginoo. Kinsa kining hari sa himayan, ang Ginoo mao siya. Alsa mga gaan ang inyong marko, pataas kamo, mga karaang puntahan, aron mo sulod ang hari sa himay. Kinsa kining hari sa himayan, ang Ginoo makusganon ug gamhanan, ang Ginoo gamhanan sa gubat. Alsaha o mga ganghaan ang inyong marko, pataas kamo, mga karaang pultahan, aron mosulod ang hari sa himay.
Ang Ginoo manaakan ninyo. Pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Miabot ang panahon nga si Jose ug Maria magtuman sa seremonya sa paghinlo sumala sa gisugo sa balaod ni Moises. Busa gidala nila ang bata ngadto sa Jerusalem aron ihalad nila sa Ginoo. Mao kini ang nasulat sa balaod sa Ginoo. Ang tanang panganayng lalaki kinahanglan ihalad ngadto sa Ginoo. Miadto sab sila aron paghalad sumala sa gisugo sa balaod sa Ginoo. Usa ka pares nga tukmo udo ka kuyabog nga sa lampati. Nining panahon na may tawo nga nagpuyo sa Jerusalem naginganlag Simeon. Maayo siyang tawo madlukon sa Dios o nagpaabot sa kaluwasan sa Israel. Naguban kaniya ang Espiritu Santo o ipasaligan siya sa Espiritu Santo na dili siya mamatay hangtod makita niya ang Mesiyas nga gisaad sa Ginoo. Minanduan sa Espiritu, misulod si Simeon sa templo. Sa gidala na si Jesus sa iyang mga ginikanan ngadto sa templo aron dito ilang himuon kaniya ang gisugo sa balaod. Gikugos ni Simeon ang bata o nagpasalamat siya sa Dios. Karon Ginoo, kay imo namang gituman ang imong saad. Itugot nga ang imong sulugoon muhalin nga malinawon. Kay sa kaugalion kong mga mata, nakita ko ang imong kaluwasan. Nga imong giandam at ubangan sa tanang katawhan. Usa ka kahayag na nagpadayag sa imong dalan ngadto sa mga dili Hudiyo. Umaghatag og himaya ngadto sa imong katawhan ang Israel. Ang Ebanghelyo sa Ginoo. Karong adlaw ang tibok simbahan nagsaulog sa fiesta sa paghalad sa Ginoo dito sa templo uban ang iyang mga ginikanan. Usa karaan pa ni nga kalendaryo sa atong simbahan, fiesta sa mga Birhen sa Candelaria. Mao na nga nagsugod ang atong kasaulugan karon diya sa atong pagbendita o pagpanalangin sa mga kandila. Actually, doon ay mensahe nga buti paabot ka nato ang Ginoo nining maong kasaulugan. Number 1, nagtudlo lang ni kining maong kasaulugan sa fiesta sa mga gibuhat sa mga ginikanan ni Kristo. Si San Jose o si Santa Maria. Nga nagtudlo lang sila kanato na kining maong magtiayon mga ginikanan ni Kristo, obedient kayo sila sa balaod sa Dios. Nagmatinomanon lang sila sa maong balaod nagisugo kanila sa Dios. Nabisan tuod og diya si Kristo sa ilang taliwala, wa silang magsalig, kundili ilahang agipakita ang ilahang pagkamatinomanon sa balaod. Nga kini mo atong nga tan-awon nga sama unta sa mahal nga Birhen Maria ug ni Senyor San Jose. Kanunay ta nga magmatinomanon sa mga balaod nga gihatag kanato sa Dios. Nga pinagis ilang nindot kay nga panigingan, kita makasunod kanunay. Unsa man ang kabubuton sa Dios sa ato nga kinabuhi. Ikaduha nga mensahe ni maong kasaulugan karon nga si San Jose ug ang mahal nga Birhen Maria nagpakita lang di lang sa ilang pagkamatinud-anon sa balaod, kundi diha silang pagkamangyatagon silang kaugalingon sa ilang pagkamangyatagon
nga misunod sila sa kasuguan sa Ginoo. Ug bisan tuod sila kabos, ila nga gihatag ang kinatibuk-an sa ilang kaugalingon aron lang yun makapaymuot sa Ginoo. Nga pinagi silang gibuhat ang ilang kinabuhi kanunay gayud nga nahimutan sa Ginoo. Diya silang pagpakita silang kamatinud-anon ug diya sa ilang pagkamangyatagon silang kaugalingon ngadto sa Dios. And lastly, mga igsuon, sa ikong kay kaingon ka ganina, atong ipambinditahan ang kandila. Kana timaan na si Kristo gayud ang atong kahayag. Nga kung magpuyo lang yun ta diha ni Kristo ug magpadanag ta sa iyang kahayag, sama sa mga ginikanan ni Kristo, kita mahimong matinud-anon sa kasuguan sa Dios ug mahimong mangyatagon sa atong kaugalingon ngadto sa kabubuton sa Dios. Inaut-unta na kining mga kandila nga atong gipabinditahan. Na sa panahon nga kita magdagkot kini mga kandila, kanang maong kahayag hinumduman nato na si Kristo kana ug siya mo'y mobanawag, mudanag sa atong dalan paingon sa kingharian sa Dios. Amen. Manindog padiyog. Si Kristo midanag nakahayag sa kaluwasan ngadto sa tanang kanasuran ug himaya sa iyang katawhan. Dadon nato ang atong mga pangamuyo ngadto sa amahan nga mitugyan siyang bugtong anak alang kanato. Magampo kita sa pag-ingon, Ginoo dan-agi kami sa imong kahayag. Nga ang simbahan upakita ngadto sa kalibutan sa matuod nga naong ni Kristo sa ingon mahimo siyang makaluwas nga ilhanan alang sa tanan. Magampo kita sa Ginoo. Nga sila nga anaa sa panggamhanan, mga lagad sa katilingban sa walay paghunahuna sa kaugalingon, magmaisugong musulti ug mubuhat sa ngalan sa kamatuoran ug hustisya ug mosaksi sa gugma ni Kristo. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo danagi kami sa imong kahayag. Nga dinasig sa kamasinugtanon sa bulahang Birhen Maria ug ni Senyor San Jose, kanunay natong tumanon ang mga lagda sa simbahan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo danagi kami sa imong kahayag. Nga ang mga amahan ug ang mga inahan magdasig sa ilang mga kabataan sa pagsunod kang Kristo, pinaagi sa ilang kagalingong pinig-ingnan. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo danagi kami sa imong kahayag. Nga imo untang isipon nga takos ug mapuslanon, alang kanamo nga ang halangdong Teofilo kamumot, mabayaw na ngadto sa altar sa mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Nga ang atong mga minahal nga mitaliwan, makadamat na ngadto sa Dios nung kalinaw, og sa kahangturan, magsadya uban kang Maria, og sa tanang mga santos. Magampo kita sa Ginoo. Ginoo danagi kami kanunay sa imong kahayag, aron kami magmangyatagon kanunay sa among kinabuhing anak kanimo. Pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen.
Mga igsoon, pagampo kamo, aron kining sakripisyo nga gihalad karon, dawaton nunta sa Dios nga Amahan, nga makagahom sa tanan. O Ginoo, makapaymot unta kanimo ang gasa nga gihalad nga sa nagmalipayon nga simbahan. Sama nga gibutan mo nga ang imong bugtong anak, ihalad nga kordero nga walay buling nga na kanimo, alang sa kinabuhi sa kalibutan. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Ang Ginoo mana kaninyo, ibayaw ang inyong mga kasing-kasing. Magpasalamat kita sa Ginoo nga atong Dios. Santos nga Amahan, Dios nga tunay o makagahom sa tanan, angay og matarong gayud, na magpasalamat kami kanimo, kanunay og sa tanang dapit. Kay karong adlaw diha nga gihalad dito sa templo ang imong anak, nga uban kanimo walay sinugdan ug walay katapusan. Gipaila sa Espiritu Santo ang imaya sa Israel, o ang kahayag sa mga hentil. Busa sa pagtagbo namo nga malipayon kang Kristo nga manluluwas, nagdahi kami kanimo uban sa mga anghel o mga santos diha sa walay hunong nga pag-ingon. Santos gayud ikaw o Ginoo, ang tuburan sa tanang kasantos. Ipadala ang imong espiritu, aron pagsantos niining mga gasa, aron mahimo kini alang kanamo, nga lawas ug dugo ni Jesucristo among Ginoo. Sa pagpasakit siyang kaugalingon, mikuha siya og pan. Mipasalamat kanimo, mipikas ug mihatag niini ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini ninyo nga tanan ug kana, kay kini mao ang akong lawas nga itugyan alang kaninyo. Sa samang pagi, tapos ang panihapon, mikuha siya sa kalis. Mipasalamat kanimo pag-usap, mihatag niini, ngadto sa iyang mga tinun-an ug miingon. Dawata kini, ug panginom kamo nga tanan gikan niini. Kay kini mao ang kalis sa akong dugo, sa bagog tunay nga kasabutan. Ang dugo nga iula alang kaninyo, ug alang sa tanang mga tao, aron ang mga sala mapasaylo. Buhata kini aron paghandom kanako. Kini ang misteryo sa pagtuo. Aron panghandom sa kamatayon o pagkabanaw na Jesucristo, nagahalad kami kanimo, Amahan, nining pan sa kinabuhi o kalis sa kaluwasan. Nagapasalamat kami kanimo, tungod kay imo kaming giisip, na ngayon nga mga tubang ug mga lagad kanimo. Himo nga kami nga mga lawat sa lawas o dugo ni Kristo, magkahiusa diha sa Espiritu Santo.
Nung dami Ginoo ang imong simbahan sa tibuok kalibutan, himo nga mahingpit kami diha sa gugma, uban ni Leo nga among Papa, ni Alberto among Obispo, sa tanan nga mga pari ug sa tibuok mong katawhan nga imong gitubos. Hinumdumi usab ang among mga igsoon nga nangamatay. Malawmon nga mabanaw sila ug ang tanang nangamatay diha sa imong kaluoy. Dada silang tanan sa pagsudong sa kayag sa imong naong. Kaluyi kaming tanan. Himuha kaming angayan nga makaambit sa ginabuhing tunhay. Uban ni Maria ang inan nga ulay sa Dios. Ni San Jose ang bana sa mga apostoles o sa tanan nga mga santos. Uban ni Senyor San Roque nga nagatuman sa imong kababuton latas sa katuwigan. Uban kanila, amo ikaw nga daygon ug amo ikaw nga imayaon pinagi ni Jesucristo imong anak. Pinagi kaniya uban kaniya ug diha kaniya gihatag na kanimo makagawom nga amahan diha sa gayo sa Espiritu Santo ang nanang dungog ug himaya hangtod sa kahangturan. Itudluan kita ni Jesucristo sa pagtawag sa Dios ug atong amahan. Busa magdungan kita sa pag-ingon, Amahan namo, anak ka sa mga langit, pagdaygon ang imong ngalan, mabot ka namo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbuot, dinis sa yuta maingon sa langit. Pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nagpasaylo kami sa nakasala ka namo. Ug dili mo kami itugyan sa mga pagsulay. Ninuno aluwas sa kami sa lautan. Amen. Mangayo kami kanimo Ginoo. Ngayon mo kaming luwason sa tanang dautan. Hatagi kami sa kalinaw niining pananguna. Aron tinabangan sa imong kaluoy. Mahalikay kami kanunay sa sala. Ug may layo sa tanang kasamok. Samtang nagapaabot kami nga malauman sa pagbalik ni Jesucristo among manonobos. Ginoong Jesucristo, nagiyon ka sa imong mga apostoles. Ang kalinaw ibidin ko kaninyo, nga kung kalinaw ihatag ko kaninyo. Ayaw tanawa ang among mga sala, kundi lang pagsalig sa imong simbahan. Usibo sa imong kababuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga buhi ug hari, hangtod sa kahangturan. Ang kalinaw sa Ginoo sa kanunay manaa kaninyo. Ipakita ta ang pag-inigsunay. Panagdait, manaa kaninyo. Kini mao ang kordero sa Dios nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Wala nang gidapit alang sa panihapon sa Ginoo. Kalawat kanimo apan ipamulong lamang ug mamaayo ako. Ang lawas ug dugo ni Kristo magamping kanako alang sa kinabuhing dayon. Act of Spiritual Communion. My Jesus,
I believe that you are present in the most holy sacrament. I love you above all things, and I desire to receive you into my soul. Since I cannot at this moment receive you sacramentally, come at least spiritually into my heart. I embrace you as if you were already there, and unite myself wholly to you. Never permit me to be separated from you. Amen. Magampo kita. Ginoo, pinaagi nining among pagkalawat o Ginoo, hingpita din kanamo ang imong grasya. Sa mga gituman mo ang gipaabot ni Simeon. Usaingon wala siya mamatay, hangtod nga nakapasapnay una siya kang Kristo. Ituhod nga makadangat usab kami sa kinabuhing tunhay, sa paglakaw namo aron pagtagbo sa Ginoo. Kini among ipangayo, pinaagi ni Kristo nga among Ginoo. Ang Ginoo manaa kaninyo, manalangin kaninyo ang Dios nga makagahom sa tanan, ang Amahan, Anak o Espiritu Santo. Nahalad na ang misa, dada ang kalinaw ni Kristo. Amahan na mo nga anak ka sa mga langit, pagdaygo ng imong ngalan, muabot ka na mo ang imong gingharian, matuman ang imong pagbot, dinhi sa yuta maingon sa langit. Ang kalano na mo sa matag adlaw, ihatag ka na mo karong adlawa, upasaylua kami sa mong mga sala. Maingon nga nagapasaylo kami sa mga nakasala ka na mo, ug dili mo kami tugyan sa panulay, hinunualuwas sa kami sa dautan.